Higalaw gigsuon mayong buntag kanatong tanan and adlaw nga Biyernes, July 9, 2021. Malipayon nga pagmata nining adlaw uban sa kadagaya sa panalangin sa Ginoo. And welcome sa ato daily devotional, and sige hapon kini ang inyong ubos nga alagad Pastor Rad Zabuna. And of course, no, another day nga ato ang i-celebrate ang kaayo sa Ginoo uban sa ato ang pagsugat niini pinaagi sa pagtuon sa iyang mga pulong. Welcome sa another episode sa tuang devotional. And pasensya medyo nalay tagamay, no, nalay ko nalay kakulian. Kagabi medyo lain kay kung paminaw sa kung lawas mo na ang nadugayan kong mata. Pero at least no mapadayon gihapon ni dili pa inana kalay. Anyway, nagpasalamat ko personally dako sa Ginoo siyang kaayo sa kung kinabuhi, even sa tanan nga naga-pray para sa kuha, para ani nga ministry, at sa tanan nga mga avid viewers, sa mga naga-support. And of course, ako usab nga gi-recognize sa kanunay ang mga pag-ampo ug mga presensya sa kanunay no sa mga kaigsoon nato diri sa Digos ug sa tanan nato nga mga kaigsoon nga naa sa lain-lain nga lugar. And ako usab nga i-recognize ang tanan nato nga mga kahigalan ug kaigsunan nga naa sa abroad nga kanunay nga nagasubaybay niini, ilabi na ang ato ang mga avid nga mga viewers usab no niini nga naa sa abroad. Good morning kaninyong tanan din ha. And ako ang i-recognize ang matag-usa nga niya karon. Good morning to Sister Rose Abuna from Kapalong, Davao del Norte. Kay Sister Michelle from Monte Vista, Davao de Oro. Kay Ma'am Jenny Kaalim from Japan. And kay Ma'am Sister Karen Kolyama no, from Digos City, and kay Ma'am Jocelyn Carlos from Japan sa gihapon. Maayong buntag ug thank you so much for tuning in this morning. Anyway, dilit na maglangan, may request everyone to please prepare your Bible and tag your friends here or pwede niyo i-share ang ato ang live. And while ato ang gihimo, ato sa ang andamon ato matago sa kakagalingon, gatong paminawon ang mensahe sa awit karong buntaga entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan, muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalagpan,
kusog ug kalipay ko. Alright, Higalog Igsoon, mao gado ang mensahe sa awit karong buntaga. Simply, no? Saka motivation sa matag usa muna nga dili gid na pwede nga dili ma-play nga awit, no? Tungod kay diha ta nabuhi tungod sa Ginoo. Muna nga mo ang awit nag-remind sa toa. Anyway, good morning sa bago lang, no, nga nakasulod sa ato ang live. Good morning to Brother Olimar Banak and the entire family. Kay Ma'am Leon Lin, good morning, Ma'am. Kay Ma'am Ellie Crislin Lamzon, Patrona Poras, good morning usab, Ma'am. And kay Sister Abing Okatikla, good morning, Sister Abing. Kay Sister Sheila Sumatra Chusa, good morning. And sa tanan nga mga gipang mention ni Ma'am Jenny, good morning, Ma'am Jenny. Salamat sa pagtag sa imong mga friends. Kay Ma'am Jo, Pastor Ranz, okay ra ka? I'm not feeling well anyway, just to be honest, ha. Dili kayo okay akong paminaw karon, bugat akong pamati, pero kailang padayon ta since dili nato ni pwede putlon tungod kay para man ni sa Ginoo. As long as able ta mosulti kinahanglan nato ni padayonon. Alright? So padayon nato pagtuon ang ato ang nagputol nga topic kagahapon. I mean dili na putol. Actually part 2 man ni siya. Usama ni ka series ato ang pagtuon karon, no. So padayon nato ni. And of course, in order nga makapadayon ni siya, palihog ko, ablihi mo hang Biblia, and ato ang ablihan ug ato ka ni siya nga i-open diha sa book of 2 Chronicles. Okay? 2 Chronicles chapter 7 verse 14. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Ako kini siyang basahon. If my people, who are called by my name, will humble themselves and pray, and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and will heal their land. May God bless upon the reading of His holy word, shall we pray. Dalaygo na mo nga Ginoo, daghang salamat Lord sa imong kaayo sa among kinabuhi. Thank you Lord sa imong pagpukaw kanamo karong buntaga, sa imong pagbantay sa among tipok gabi nga pagpamahulay. And I thank you Lord sa bagong opportunity that we can worship you in spirit and in truth through this online devotional. Tabang yung matagusa kanamo, salamat sa ilahang matagusa ka presensya Ginoong hangtod karon. Padayon nga nakig-uban niini. O Lord, tabang yung matagusa kanamo karon. Nga doon na kami mapupo na usab mga bagong pagtulunan, mga pagdasig ug mga enlightenment sa matagusan namo ka kinabuhi, mga pagtudlo. And samtang kami magapadayon sa pagtuon sa mga pulong, naghangyo ko Lord una sa tanan, ikaw magapasaylo sa mga sala. Hatagi kami Lord og limpyo nga kasing-kasing og hatagi kami Ginoo og tin-aw nga mga panghuna-huna. Bisan pa man, tagay og langiton nga kala magmatagos sa kanamo samtang amo kining pagapaminaw ug pagtun-an ang imong mga pulong. And even Lord, to your humble servant this morning, ikaw magagamit kaniya, magadihog kaniya pinagi sa mga Holy Spirit, magadugang kaniya klingiton nga kaalam ug kahibalo nga mga pulong o Dios nga mogawa sa iyang mga baba kini anointed gikan kanimo Ginoo through your Holy Spirit. And Lord, dugang usab siya pa Ginoo og kadasig og kalig-on, bisan pa man amahan langiton nga kaalam sa kanunay to continue Lord to share and expose your goodness ngadto sa tanang katawhan. Lord, wala kami arang mahimo kung wala ikaw, ang tanan among isalig diha lamang kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Once again, maayong buntag kanatong tanan. Kay Ma'am Aris Dalaygon, maayong buntag diha kanimo Ma'am from Tagum. Alright, from Tagum daini. Ma'am Linda Manuel, good morning diha kanimo Mama. Ma'am, ang Ginoo magapanalangin. Alright, para yun na to pagtuon ang atuang biyaan nga topic kahapon. Reasons why God did not hear and heal us. Mga rason. So gahapon gitud-an nato about humility, ba? Humility is something na
bisag giunsa nakapagpataas sa Ginoo, nagpabilin hapon ang imuhang kasing-kasing sa pagkamapainom sa anon, mao na siyang humility. Usahay ang humility ato alang magud siya nga gina-practice nga ginaapakan ta, paubos lang. Mao na kasagaran no, but ang kabuuan no, wala lang nag-focus ang humility diha nga bahin, of course. Ang tudlo gyud kasagaran no, or ang gina-emphasize gyud pagmayo sa humility kini bitaw bisag unsa kadako ang imong natamo sa kinabuhi, you just need to be humble. You just need to remain humble before God, no? Una nga kung tagaan kag 1 million sa Ginoo, ayo pod ipa 1 million imong kinaiya, no? Dapat magpabilin ka kung unsa ang imong kinaiya before. Tod kay mas malipay ang Ginoo nga niangat imong kinabuhi pero imong kinaiyahan wala na bag-o. Inana kaya nindot ang gitudlo sa Ginoo when it comes of humility. Next, no? According sa to ang verse nga gibasa, if my people in 2 Chronicles chapter 7 verse 14, if my people who are called by my name will humble themselves and pray. So nanata sa ikaduha. Okay? Will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. Number 2 sa ato ang pagdoon, it talks about unrighteous prayer. Kabantay ba mo nga ang ato abitang pag-ampo usahay dili na ingon ana ka righteous. Naay ginatawag og righteous ug unrighteous. So kini dapat ang ato ang masabtan aron ato ang ma-evaluate, kita mismo makaingon nga mao daing wala gitubag sa Ginoo ko ang prayer. Tungod kay naa di ay koy unrighteous nga prayer. Pastor, na ba day usa ka righteous nga person nga mag-pray unrighteously sa Ginoo? Yes. Okay, ato na siya isa-isahon later ha. Para ato yung masabtan pagmaayo tungod kay isa ni sa rason nganong ang Ginoo dili mamati sa ato ang mga pag-ampo. Alright? Kinahanglan gyud nga naay usbon ang Ginoo sa tong kasing-kasing para ma-align ang ato ang prayer life, ma-align ang atong kinabuhi diha niya. Okay? Muna ang kinahanglanon kaayo nato ni siya nga i-check, i-correct. Dapat gyud na i-correct nato sa mga dili maayo na practice or performance nato diha sa Ginoo. Ha? Ano man isa sa rason nga nung di ta niya paminawon, nganong isa sa rason nganong tudloan ta niya pinaagi sa mga trahedya, tudloan ta niya pinaagi sa mga pagsulay because something in us nga wala pa na usab. And tungod kay wala man ni siya na usab, nagpadayon man ni siya, nibunga ni siya og unrighteousness sa ato ang kinabuhi. Alright? Kabantay mo sa ato ang study every Tuesday nga Bible study together with Pastor Sumay. Diba na ay ginatawag og contrast between sa usa ka consecrated Christian ug usa ka carnal nga Christian. Ang usa ka consecrated nga Christian, he is always doing what the will of the Lord is. Gina-please niya ang Ginoo. Ang usa ka carnal Christian, anak siya sa Ginoo, pero nagpadayon sa paghimo sa sala nga wala gikahimutan sa Ginoo. Pastor, ang tinuod nga luwas pastor di na ma-enjoy sa sala, tinuod. Dili mag-enjoy pero lahi itong nagbuhat og sala og nag-enjoy sa sala. Okay? But of course, do not forget nga dili bot pasabot nga anak nata sa Ginoo di gid ta makasala. Kay ang Romans chapter 7 from verse 15 to verse 51 loud and clear nga nag-remind pinaagi kay Paul nga dili bot pasabot nga nakasala ta mawala na atong kaluwasan ha. Gi-emphasize lang ni Paul nga every time nga makahimo ang usa ka carnal nga Christian, every time nga makahimo siya og sala, it is not him who performed the sin itself, kundi ang sala na gyud, no? Nga naa diha nagpuyo kaniya. Mao na nga tungod lagi kay naanad na pud ta ang verse, no? Naanad na pud ta nga okay. Makasala pa man gid ta, so dili gid ay kanang 100% kani ana. Nagsalig ta ba nga luwas na atong spirito og kalag mo na nga nag-enjoy gyapon ta sa sin. To the point nga nagresulta ni siya og dili maayo sa toa. Daghan kayo og mga character sa Bible nga mga anak sa Ginoo, mga leader sa Israel, pero wala gitubag sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo. Okay? Ang uban gali gi-anoint pa gyud sa Ginoo to become a leader. Pero daghan sila og mga unrighteous nga prayer mo nang ang nahitabo, wala
pamatii sa Ginoo. Okay? Now, pastor, unsaon ako pagkabalo nga nakoy unrighteous nga prayer? Una diha, kining ginatawag nato og way of prayer. Or attitude of prayer. Way and attitude of prayer. Mahimo nga unrighteous ang imong pag-ampo kung imong higda-higdaan ng Ginoo sa panahon nga nag-ampo ka. Di gid pwedeng higda-higdaan nimo ang Ginoo. That prayer considered as unrighteous. Ngano man dili man ingon ana ang gitudlo sa Ginoo sa tanan niya nga makaanakan the way mag-pray. Okay? Ikaduha, nga mahimo siya nga unrighteous nga prayer kung kining ginatawag natog nag-ampo ka unya daghan ka og kana bitang giapakan nga tao. Mo bitaw na nga ang Biblia kanunay nag-remind sa tuwa nga sa panahon nga naay dili maayo nga relationship or nakay nasad-an or nakay nahiubsan or any person unsa nga klase nga nakaresulta og conflict ingong pang Biblia kung muampo man ka sa Ginoo muhalad man ka diha sa Ginoo kung mahimo biyaan sa gid nimo ang imong halad og pakighiuli no kana bitawng be reconciled to that particular person nga naman dili man malipay ang Ginoo bitaw na nga before nag-emphasize pagmayo ni Christ ningon man si Christ nga if you can't forgive your brother dili pud ka pasayloon sa imong Father nga nasa langit kung dili ka makapasaylo sa imong brother kay it is so ironic no nga muhigugma ka sa imong brother ay muhigugma ka sa Ginoo nga wala nimo nakita o niya i-hate nimo imong brother nga imong nakita muna nga isa na siya nga gi-emphasize sa Ginoo. And of course, when you pray with conflict, when you pray with kana bitawng anger, napakay kalagot or kasuko diha sa imong kuan, sa imong igsoon niya, sige Lord, kuhain taon ni. Unsaon pagkakuha nga wala man tay right nga process nga gisunod, no? Dili pwede nga magsige kag pray sa Ginoo nga Lord, please take this anger away from me. Mawala ra gid ang anger nimo ay mo kalagot kung makig-reconcile ka face to face or in makigstoryahanay gyud kaniya. And diha na mag-start after ma-reconciled, alright? After nimo nga ma-fix tanan, diha na ka mo pray and diha na kana bitawng pamation sa Ginoo imong mga pagampo. Okay. Next is number 3 kining ginitawag nato og selfish nga prayer. Okay. So, take note ha. Mahimo nga unrighteous ang atong pagampo kung ato ang way and attitude nga nagampo ta, no? Higda-higdaan nato na mo to nga akong gi-emphasize ganina. Number 2 kining ginatawag nato og conflict, no? Mga dili maayo nga pagsinabtanay niya ato ara dayon giduol ta sa Ginoo, something nagsigitag-as then wala tay gihimo ato ang part. And number 3 kining selfish nato nga prayer, it is also considered as unrighteous. Nga naman, pag may magutag selfish nga prayer, you are just like commanding God to do what you really wanted to do. Like, gikuman, naghatag ka, dili manggod. Ang usa manggod ka selfish nga prayer, ha? Kana bitawng gusto nimo nga ang Ginoo pabuhaton nimo sa unsa imong gusto. Muna siyang gitawag og selfish nga prayer. Alright? Lahi itong prayer nga nagsulti ka sa Ginoo nga Lord, love man ako ni, passion man ako ni, gusto man ako ni, pero kung dili nimo ni kabubuton, please, tanggalan ni sa akong kasing-kasing og tudloi ko nga mosunod ko sa imong gusto. Moto siya ginatawag unselfish nga prayer. Pero kasagaran ha, ato agi dapat nga himay-himayon. Kasagaran nato no, ang atong gina-request sa Ginoo, Lord, gusto nako nga maangkon nako ni. Lord, gusto nako ni. Lord, kanang tawag ani 5 years from now ato pag yung gitagalan ang Ginoo ba, no? Ato pag yung bitawng atong gibutangan og limit ba? Lord, 5 years from now or 10 years from now, Lord, inani nako ha. See? Mura bitaw gihimo nato ang Ginoo nga Jenny instead nga kita ang mosunod siyang kabubuton sa tong kinabuhi, but because we are very selfish every time nga mo pray or mangayo ta niya diha niya, no? Ang nahitabo nag-command na sa Ginoo. Take note, wala tay katungod nga mo command sa Ginoo. Pwede ta, no? Every time nga mag-pray ta, mo propose ta sa iya, ha? Muhangyo ta sa iya, ha? That's the righteous way of prayer.
Okay? Nga paubos tas tong kaugalingon. Ihangyo ta. Ni propose ta. Pero kung kanang atuan ng butan ang Ginoo nga, Lord, ihatag nako ni Lord ha. Once nga mo yung kag Lord, ihatag nako ni ha. Dili na siya petition. Dili na siya kana bitawng proposal. Usa na siya kapag command nimo sa Ginoo. Murag imong gihimo ang Ginoo nga Jenny. Ha? Murag bitaw gusto nimo nga tungod kay powerful naman sa tong hunahuna og kasing-kasing no nga powerful bitaw ang Ginoo, kaya niya ni buhaton sa kuha. How sure you are na kaya nimo kaya na buhaton sa Ginoo sa imo? In the first place, you did the wrong motive. Muna nga dapat atuag yung i-check kanunay ang atuang matag usa ka kasing-kasing sa panahon nga nagpray ta. Is it a command or paghangyo nato? Kay ang gina-honor sa Ginoo hakad tong tawo ra gyud nga naghangyo, dili tong tawo nga grabe ka kana bitawng dominant, grabe ka commandant. Mao gyud na ang gina-honor gyud sa Ginoo, ginapaminaw sa Ginoo. And that is what we call a righteous prayer. Tanawa si Jesus Christ ha. Tanawa si Jesus Christ. The time nga padulong na siya dakpon sa mga Roman soldiers. Di ba nagpray siya sa Garden of Gethsemane. And that time, ningon si Jesus Christ ngadto sa iyang amahan, Father, please remove this cup from me. Or in the other translation, Father, please take this cup away from me. Katong kupa sa pag-antos ba? Katong kupa sa persecution. Mo to ang iyang gipasabot dito Pero wala siya ningon nga kanang mao ni akong gusto. Alright? Ang giingon dito ni Christ, Father, please remove this cup from me, but thy will be done. Subot pasabot, nihangyo si Christ, ngadto sa iyang amahan, but it doesn't mean nga nihangyo siya, mao gito iyang gusto mahitabo. Ngano man, ningo man siya, but your will be done. Muna siya ang usa ka model sa mga righteous nga prayer nato diha sa Ginoo. Dili kay ato ang hatagan og kana bitawng time table ang Ginoo nga mao ni Lord 5 years from now ani. Kay hinumdum ka, the more nimo tagaag timetable ang Ginoo, the more mo taas imong pagpaabot. Ngano man, hangtod dili nimo na siya tanggalon sa imuhang pag-ampo. Magpabilin nga magsige kag ampo, mabtan na pila ka tuig di gid na siya nimo maangkon. And the moment nga nagpray ka, ayaw pag-focus sa imuhang gipangayo diha sa Ginoo. Kana bitong ayaw pag-focus sa mga butang nga imong gusto nga ihatag sa Ginoo. Ngano man kay kung kanunay ka naka-focus diha, dili nimo makita ang iyang lahi nga answer nga mo'y makahatag nimo kaayuhan. Mao man ni siya ang purpose. Okay, ang mga Israelites that time always man sila naka-focus sa pagkagamhanan sa Ginoo. Always man sila naka-focus nga ang Ginoo mo padala kanila og redeemer. Okay? Muna nga dili nila ma-recognize kung giunsa sila pagbuhi sa Ginoo, giunsa sila pag panalangin sa Ginoo tungod kay naka-focus sila sa usa lang kabutang. And that is what we call lead them to the unrighteous way of prayer. Kita karon daghan pug nahitabo niya na sige tag pray pero nag-focus ta sa kabutang to the point nga wala na to nakita. Sa pikas bahin daghan day kay gi-answer ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mga butang nga tong gihangyo, bisan ang mga butang nga wala na to gihangyo, iyahan ang ginahatag sa matag adlaw. Pero wala na to na recognize because we have that kind of unrighteous prayer or selfish nga pag-ampo dihat sa Ginoo. And last natong tun-an karon. Mahimo nga makonsider nato nga unrighteous ang imuhang klase sa pag-ampo. Number 3. If gihimo nimo ni, okay? Gihimo nimo ni nga dili sincere. If you pray with the unsincere heart, still it is unrighteous. Kana bitawng siguro kabalo naman tanong unsa ning sincere nga kasing-kasing nga nag-ampo og kadtong kasing-kasing nga dili sincere.
Pagmitag sincere ka ng tinud-anay gid ba? Tininuod gid ba? Dili ka ng joke lang na paghangyo sa Ginoo. Ibalik na ko gamay ang testimony sa usa ka tigulang when I was in Bethsaida. Unsa ka grabe ang kanang gihimo sa Ginoo diha sa iyaha. Actually that time ningon ra gid ang pastor nga, "Nay, mutuo ba ka? Naayuhon ka karon sa Ginoo, throw call." Take note, dili to siya face to face because that old woman na siya sa Manila and kami nga naa sa Davao naghimo lag prayer meeting, and after the prayer meeting her sister asked to our pastor to lead sa prayer para siyang igsuon nga ayuhon. Ningon lang gid taon ang pastor, "Nay, mutuo ba ka nga ayuhon ka sa Ginoo?" And that particular old woman mutuo ko nga sincere ang iyang paghangyo sa Ginoo eh. Sincere ang iyang pagampo sa Ginoo. Muna nga that time, nagsigig pray ang Ginoo, nagpiyong ang old woman sa iyang mga mata. Iyahan na lang dako kay iyang mga katingalaan. Nganuman, niinit daw ang iyang gibati and something nga naay kamot nga naghikap sa iyang likod tungod kay ang likod man niya. 5 kapila ka tuig nga bedridden ang maong tigula. Subot pasabot. Sakto ang giingon sa Luke chapter 1 verse 37, "For with God nothing shall be impossible." Pero ang nakapahimo lang nga imposible sa atoa nga kaya buhaton sa Ginoo tungod kay naatay unsa man unsincere nga kasing-kasing, faithless, no? Faithless. If you pray without a sincere heart and a faithless heart, pintag faithless, doubtful, di gid nimo madawat ang tubag sa Ginoo. Mura bitaw nag-aniha. Example na ko ning faithless. Ang usa mangud ka tao, to see is to believe. Diha siya mas mo focus nga mutuo gid siya nga tinuod if makita niya. Pero ang faith dili man ingon na ingon ang Hebrews chapter 11 verse 1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ingon pa ang 11 verse 6 sa Hebrews, "For it is impossible to please God without faith." Subot pasabot, faith is something required para naatay kana bitawng sincere gyud nga pagpangayo sa Ginoo. Magkuyo gining sincere heart o kining faith nimo sa panahon nga nagpangayo ka. Mura bitaw nig-ani. Nangayo ka sa Ginoo og let's say for example, nangayo ka sa Ginoo og sakyanan. Okay, nangayo ka sa Ginoo og sakyanan. Karon, pagpangayo nimo og sakyanan, ningon ka nga, "Lord, tagay kog sakyanan. Kani nga mga bulan, Lord, unta ako ning madawat." Naghatag kag bulan karon wala man nimo nadawat anang bulan na. Unang nakagpray. Tungod kay wala man gihatag sa Ginoo, disappoint na ka. So dili sincere. Ngano man, wala lang gay gitubag sa Ginoo, gitudloan lang gali ka ni og wait. Dili na ni undang na ka. Isa sa ako ang ma-illustrate ani personal na ko nga experience. Nag-start ko diri sa Digos as in zero. Wala ko'y tigom. Wala ko'y wala gyud ko'y bisan gamay na mga resources. Wala pa ning ako ang mga gamit karon kining V8, wala pa ko'y laptop, as in zero gyud. Wala pa ko'y magamit nga pang transportation sa ministry. Mutong akong gihimo, "Lord, dalon man ko nimo sa Digos. Whatever happen, gamit ako." Muto nga pagsulod na ko dinhi, "Lord, help me na ma-provide akong needs." Ni trabaho ko og call center. Tungod kay kung makatunganga lang ko, no, wala ko'y buhaton, then therefore wala gyud, no? So ang gihimo, in order nga makatigom ko and at the same time ministry, kuan gyud ko, kayod ko, trabaho call center sa gabi unya nagpadahin gihapon ang nasugdan nga ministry. Kapoy, pero kinahanglan ka nga mo survive. Moto nga ningon ko sa Ginoo, "Lord, I know training ground na ko ni nako sa Ginoo, Lord. In your right timetable, pangayo na sab nako, Lord, ha, tagay ko og kanang motor." Ay first na ko gipangayo pa sa Ginoo katong laptop. Anak ko sa Ginoo, "Lord, tagay ko og laptop para tanan ako nga mga outline save sa file sa laptop." Unya dili mawala ba. Tuod man, gitagaan ko sa Ginoo.
No? Wala gid gipakya sa Ginoo. Una nako nga gipangayo sa Ginoo, gihatag gid niya. Ikaduha nga gipangayo nako sa Ginoo, anak ko sa Ginoo nga Lord. Tagay ko og kanang motor tungod kay kabalo naman gyud ka Lord asa kung kasing-kasing dito man gyud nimo ni gamiton. So tagay kog magamit Lord sa transportation. At least man lang dili kalas ang pamasahe, makasave pa ba anak ko sa Ginoo. Then at the same year, take note ha, the same year, gihatag sa Ginoo sa ko ang laptop, and by after 3 months or mga 3 months after, gihatag sa Ginoo sa ko ang motor. And gracias sa Ginoo karon tuiga maimpas na siya ha. Unsa may ako ang trabaho? Ako'y trabaho. Nanarbaho ra ko para sa Ginoo. Pero kita man sa Ginoo nga adunay sincere nga kasing-kasing nga nagapangayo diha niya. Wa niya pakyasa. With faith and sincere heart, iya magyung ihatag. Okay? Iya ginang ihatag. Din anak ko sa Ginoo, Lord, unsaon man nga mas magamit nako ang laptop. O trabaho ba ko online or mag-ministry ko online? O din during sa pandemic, nasugdan siya journey with God. Gihatag niya ang tanan nga mga avid viewers, gihatag niya ang tanan para lang mabuhi ni og makapadayon ni nga ministry. Gihatag niya sa kuang prayer warriors. Muna nga kung akong isa-isahon tanan ang kaayo sa Ginoo ang iyang pagplaster, ang iyang pagtubag sa akong mga prayer, grabe gyud. Asa nagsugod? Nagsugod lang siya sa usa ka faith, sincere, usa ka righteous nga pag-ampo diha niya. Abi niyo grasya sa Ginoo. Expose ko sa gawas. Diri sa Digos, there are a lot of cases nga nag-raise karon. Gani sigig kuan sa ko ang ako ang partner nga di lagi kinahanglan gyapon ta magamping naman tay wisdom. Pero tinuod anak ko sa kung naman tay wisdom tinuod, pero for me dili man pwede nga pasagdaan nato kung unsa ang panginahanglanon para sa ministry. Kinahanglan magid ko nga mugawas, no? Una nga anak ko sa Ginoo, Lord, kung imo jud itugot nga ma-infect ko sa virus, so be it. Pero hangyon ka para magpadayon ang ministry, dili ma-fail dili ma-delay or walay failure ang ministry. Ligo na akong immune system. Ligo na akong panlawas nga dili man lang gyud ko maapektuhan aning mga virus. Gracias sa Ginoo hangtod karon. Dili ni pagpanghambog ha. Ako alang gipanghambog kung unsa kagamhanan ang Ginoo, no? Nga nitubag sa mga pag-ampo nga miayo. Miayo sa tanan nga mga balatian. Sa tanan nato nga mga ginapray. Sa tanan nato nga ginapray nga mga individuals, ang uban nagpa-pray og trabaho, ang uban nagpa-pray og healing sa mga kalintura. Ang uban nagpa-pray nga maka-survive sa virus. Ang uban nagpa-pray og kana bitong ma-okay ang mga processes. Giyon sa pag-answer sa Ginoo. Have you ever evaluate that? Giyon sa pagplaster sa Ginoo. Giplaster halos tanan sa Ginoo. Kabalo mo nga no. Tungod kay nakita niya nga ang mga prayer warriors, ikaw nga nangayo, sincere. Ang imong pamaagi sa pag-ampo, righteous. Muna nga kining ato ang prayer warriors, no? Kanunay gid ni sila nga kana bitaw nakabalo unsa ang righteous nga way sa pag-ampo ug dili righteous nga way sa pag-ampo. And probably ikaw nga naminaw karon niini, dapat masabtan nimo pagmayo nga isa sa rason nganong wala gitubag sa Ginoo ang imong prayer, nganong wala ka giayo sa Ginoo, because something is wrong. Maybe tungod kay wala kay humble nga kasing-kasing, or maybe unrighteous ay imong pamaagi sa pag-ampo. Ara din ha. I hope or I pray na natay nakatunan karong buntaga. Again and again. Kinahanglan ang humble nga kasing-kasing para mahimo nga tubagon paminawon sa Ginoo nga tuwang mga pag-ampo. O kinahanglan nga unsa man nga mahimong aduna kitay righteous nga klase sa pag-ampo. Sabihin nyo,
it doesn't mean nga mipatulo kag luha diha sa Ginoo consider nga righteous ang imong prayer. Dili tungod kay nihila ka. I-recognize gyud sa Ginoo ang imong mga pag-ampo tungod kay mihila ka. Kay pwede mo hilak imong mata nga wala nimo na siya giater sa Ginoo nga kinasing-kasing ug sincere. O ginatong timan-an. Naa gyud magsukad sa tong pagtuo sa tuang sincere nga paghangyo sa Ginoo. Dili kining ginatawag nitog unselfish nga paghangyo sa Ginoo. Una, ayaw pag-focus imong kaugalingon, pag-focus gyud kung unsa ang pamaagi sa Ginoo, ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa ang kanya pag-plaster. Ayaw pag-focus sa butang nga imuhang gipangayo, pila na katuig wa gyapon gitubag sa Ginoo tungod kay nakita man niya nga selfish imong way of paghangyo. Daghan siya gi-provide nimo, wala man nimo nakita tungod kay nag-focus ka sa usa ka butang. So mao na ang gitudloan kaniya karon para maundang na siya imuha nga pangayoon kung unsa ang butang nga makaayo og kabubuton sa Ginoo para nimo. Dili kay kana bitawng ang imuhang gusto nga mao imong ipatungman ngadto sa Ginoo. I hope na imuha nang nasabtan. The God's will must be done sa matag usa nato ka kinabuhi. Dalaygon ang Dios padayon nato ugma ang ato ang pagtuon niini. Now, ugma natay another na part nga tong tun-an para ato ag yung masabtan pagmangayo nga mao ni ang rason nganong dili mamati ang Ginoo. One last verse kung i-share sa inyo ha. One last verse. Matud pa din hiyaw. 145 sa Psalms verse 18. The Lord is near to all them that call on Him, to all that call on Him in truth. Klaro man siguro no. Ang Ginoo duol kaayo og maminaw sa usa ka kana bitawng pag-ampo sa taong matarong. Sa usa ka righteous nga mga paghangyo ug mga pag-ampo. Kuan ba mo naka-memorize ba mo sa kanta ni Don Moen nga He Never Sleep? Ha? Yung pa dito when you pray, yung para I mean sa kuan ba sa chorus dito nga part, nakalimot ko siyang first stanza pero sa chorus yung pa dito He never sleep, He never slumber, He never tired of hearing our prayers. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His hand and cast all of your care on Him. Wala natulog ang Ginoo, nor wala nagpabungol-bungol ang Ginoo. Gipamati na niya. Gipamati, bisan na imong prayer nga unrighteous, gipamati na sa Ginoo. Okay, gipamati man na niya, naa sa iya ang pagtubag-tubag. Humba niya diretso ang imuhang paghangyo nga tinud-anay or ang imuhang pag-ampo nga dili tinud-anay. Bantay mo sa imuhang mama or sa imong papa kung imuha lang gali na siya nga no dili man tanan pero ang uban man gud nga maginikanan madala lang og paraig sa mga anak, madala lang og ulog-ulog sa mga anak, mohatag dayon kung unsay gusto sa anak, pero ang Ginoo dili man gud madala nato ulog-ulog no. Di ginato madala og ulog-ulog ang Ginoo. Still, kung unsa ang mga butang nga nakita niya nga makaayo sa atoa, mo gid yang ihatag. Di gid siya pwede mohatag og kutsilyo sa iyahang mga kanakan nga makahimo nga kana bitawng complicate sa mayahang mga sa mga kinabuhi sa mga anak, no. So kung gikaingon walay usa ka tarong na ginikanan nga hatagan niya ang iyahang 5 years old nga anak og kutsilyo. Si ina ang Ginoo. Dili mo hatag ang Ginoo og usa ka butang nga makapasakit diha nimo, nga makapahimo nga complicated sa imong kinabuhi. So I hope and I pray nga nasabtan nato ang ikaduha nga part nganong ang Dios di man maminaw sa atong mga pagampo. Mga rason, no? Nganong ang Dios dili maminaw sa atong mga pagampo. Dalaygon ang Ginoo nining sayo sa kabuntagon. I hope and I pray nga aduna kitay mga nasabtan, no? Aduna kitay mga nakutlo ng mga pagtulunan karong buntaga. O ato aning i-close ang ato ang
pag ato ani i-close ato ang devotional pinaagi sa pagampo. But before ta mag-pray, please stay on the line, connect your prayer requests sa tanan nga mga prayer warriors pinaagi sa pag-send niya na. And please ihatag sa inyo i-send tanan ninyo mga bag-o nga prayer request karon bimo hangyo ko. I-send ang inyong tanan nga mga prayer request karon kanang mga bag-o nga prayer request dira sa ato ang comment section. Kay ako na siya nga ipanglista unya para sa prayer evaluation sa prayer warriors. Tungod kay amuan na pod nga i-renew ang tanan nga mga prayers like 2 months na manggod siya. Muna nga dapat amuang i-crush out ang mga na-answered na sa Ginoo ug amo tong ipadayon og hangyo tong mga wala pa gitubag sa Ginoo uban sa mga bag-o ninyo nga mga prayer request. Okay? So, kung naaman mo yung mga prayer nga gitubag na sa Ginoo karon, please let us know, no? 6-7 pa man, bahalag madugay-dugay ta karon. I-share lang kung unsa tong mga gipangtubag sa Ginoo nga prayer, unya i-share i-type po din ha atong mga bag-o ninyo nga mga prayer. Tungod kay tonight again, naami Zoom meeting sa mga prayer warriors para sa paghimo og prayer evaluation og amotong ma-disseminate na pod nako sa mga prayer warriors ang mga bag-o nga prayer request. So kana lang ha, kana lang, and stay on the line while you are doing that. Ato ang paminaw ng ato ang closing song karon nga kabuntagon. Syempre no, ang ato ang usa ka motivational song sa matag adlaw entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo, O Diyos.
kusog ug kalipay ko. Alright, higalog igsuon mao kadto ang mensahe sa awit no. Simple lang. Kanunay nga nagpahimang na og nagdasig sa matag usa kanato. Mo na nga nindot yung kayo no ato ang mabati kining maong mensahe sa awit matag sayo sa kabuntagon tungod kay dirita no ginalift up sa Ginoo lami kayo ang mensahe sa mong awit. Anyway basahon nako karon ang mga prayer request, mga tawag ani mga prayer request sa atong mga kaigsuonan sa mga kahigalaan nato. Unahon na kog basa diri sa tuang Facebook live. Kang Sister Roslyn, okay, ingon pa dinhi amen, thank you so much Lord sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Salamat sa maanindot nga pulong among natun-an karong buntaga kanunay nag-remind og nagtudlo kanamo. Akong prayer request pastor, divine protection sa atong tanan, God's provision sa transaction nila Sir Jong and Sir RG ni Sir Matt na ma-meet nila ang exact amount nga kailangan nila, daily needs, good health sa tibok pamilya, kay Papa and Mama, spiritual growth and save loved ones, Abuna, Labisto, Lagos, Ganaban Church, lot and building sa Pauline Missionary Baptist Mission. Kadasig sa pagpangalagad, salamat sa kanunay pagampo Pastor. God bless you more and to a journey with God. Thank you kaayo Sister Rose sa imong prayer request and kanunay nato na siyang hangyoon ihangyo diha sa Ginoo. And next is kay Ma'am Nars Duloso. Ingon pa ni Ma'am Nars Duloso, thanks kaayo Pastor sa pulong sa Ginoo. Thanks prayer warriors, I've got my visa and new working permit. Thank kayo Pastor, my prayer request Pastor na ma-strengthen ang faith sa ako mga igsoon. May God be upon us all the time, dalagon ang Ginoo. Thank you kayo Ma'am Nars Duloso no. Grabe kayo ang Ginoo nagplaster sa tanan no. Ma'am Nars Duloso asking us to pray for her prayer request about sa iyang working visa, sa iyang working permit ug sa iyang visa karon na ang kunan niya. Sabot pasabot, grabe gid mo plaster ang Ginoo. Magsugod ra gid na siya sa tong sincere nga paghangyo pagpangayo. Next kang Sister Juji. Thank you Ma'am Nars sa imong paghatag sa imong testimony giun sa pagtubag sa ginimong prayer request. Kay Sister Juji, good day Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Ko prayer request hingpit kausaban ni Benji, ilang application ni Kish ug Karim sa States, divine protection nila, biyahe matag adlaw, good health, financial needs. Pa-pray pod ko Pastor ang maayo si Boy og maundang na niya mga maintenance. Okay, Sister Joji ha. Itong i-pray kanunay ang health ni Brother Boy nga mawala na niya mga maintenance. Hatag sa Ginoo ang strength no, ang nindot nga dagan sa iyang sa iyang health. Okay, i-pray nato na ha kang sister or kay Ma'am Aris Dalaygon. Salamat kayo sa pulong ako prayer request Pastor, good health ug protektahan ta tanan og financial kay wala ko'y trabaho Pastor, peace of mind kana lang. God bless po. Salamat kayo. Praying Ma'am Aris ha. Thank you kayo sa imong prayer request. Kang Sister Gingging, salamat Pastoran sa message this morning. Makabless kayo og makadasig. To God be the glory. Thank you kayo Sister Ging no. Gracias sa Ginoo. And it is not because of me. Maragina, it is because of God. Tungod sa iyang mga pulong. Hello Ma'am, ikaw lang sapat na. What is the real name of ikaw lang sapat na? Grace? Mao ba ni? Po kay Grace. Moni giyon ni Sister Ging. Welcome na to. Okay, Ma'am Grace or ikaw lang sapat na. If this is your first time diri sa ato ang devotional live, welcome ka kanunay diri Ma'am sa A Journey with God. It is not just a group of hearers sa pulong sa Ginoo. It is a group of mga anak sa Ginoo no nga naghiusa-usa ni siya ka pamilya. Welcome ka, pwede ka makahangyo diri prayer request, pwede ka makasend og prayer request, pwede ka makapray. Pwede ka mahimo nga kabahin sa ato ang naglambo no nga ministry as long as willing ka na makig-join no. Tungod kay dili lang ni siya sa ka Facebook page, usa ni siya ka mga
kinabuhi sa mga anak sa Ginoo nga nahiusa pinagi nining online nga ministry ug usa ta ka pamilya dinhi. Next kang Sister Melanie ingon pa niya, salamat sa pulong sa Ginoo nga kat-on sadta og kalipay ug kadasig sa matag usa, patabang ko ampo sa akong mga anak ug sa akong mga igsoon ug sa akong mama nga mangkon maayong panglawas. Okay, thank you kayo Sister Melanie ha. Ato na siya nga ihangyo ug paday nato na ang iampo sa Ginoo. Kang Brother Olimar Banak, praise God, salamat sa pulong sa Ginoo. I-pray ko pastor padayon ang kaayuhan, protection sa tibok nako pamilya laban sa virus. Good health, financial needs. Salamat pastor. God bless your and your family. Thank you kayo ha. Thank you kayo Brother Olimar sa imuhang mga prayer request para nato na nga ihangyo sa Ginoo. Kang Ma'am Grace, we love you Jesus. Living testimony sa akong kinabuhi nga buhi ang Dios nga akong gialagaran wala ko yung mga pag-ampong nga iyang gipakyas. And I feel the unstoppable love ni Jesus nga usahay makahilak na lang ka dili sa problema kundi sa iyang pagkamaayo ug pagtabang sa akong mga problema. Amen. No, amen. Muni siya ang usa ka living testimony nga dili gyud ka pasagdan og pagabihan sa Ginoo. Mobito na nga again ingon pa ni Don Moen, he never sleep, he never slumber. He never tired of hearing our prayers. Una nga abisan ako makapamatod ko kung unsa kadako ang kaayo sa Ginoo giun sa niya pagplaster usab akong kinabuhi. Kang Ma'am Sening Bais, amen pastor, dili jud nato apurahon ang Ginoo sa atong pag-ampo. Hulaton nato ang iyang kabubuton. Akong prayer request akong mga anak si Christian Earl, Angelo James, Paul ug ang akong husband Jenny nga mga lagad jud sila sa sila nga tinud-anay diya sa Ginoo. Okay ma'am, standing ha. Atong iampo na nga tubago na sa Ginoo. Hangyo na to na sa Ginoo. Kay Ma'am Linda Manuel, sa amin salamat sa pulong karon nga kabuntagon makadasig sa tanan. Patabang ko ampo sa akong likod nga ug akong abaga sakit kayo. Salamat sa pagampo. God bless you always. Thank you kayo Ma'am Linda Manuel sa imong prayer request ha. And kanunay nato na siya nga ihangyo diha sa Ginoo. And sa tanan nga mention, nagtag sa inyo mga friends dinhi, thank you kayo. At least ilahan ni nga makita og mailhan nila ni ang A Journey with God. Soon makauban nato sila. Dili man karon, dili man ugma, pero mutuo ko nga sa dili madugay makauban nato na sila. Okay? And kay Ma'am Chloe Del Rosario, good morning to all praying pastors. Sa BFF ko na dalawa sa anak niya ay nagpositive. Tatlo pa sila waiting sa ilang results. Sana po negative sila. Thank you po. Okay Ma'am Chloe ha. Atong i-pray ang imuhang BFF no nga negative ang ilahang result o katong mga positive maka-recover dayon. And kay Ma'am Emma Calixton, good morning Pastor Ranz. God is good all the time. God answered prayers. Amen, no? Amen. And kang Brother Roland, no? Kaganina nabasa nako to siya. Pero karon wala na nako nakita. Kadali lang ha. Pasensya kayo ha nga wala nako to nakita mangud gay na tungod kay basta daghan na gali masubra na gali kadaghan atong comments. Ang kadtong pinakauna na kana bitawng ang pinakaunang comments, di na to siya makita. Na ako'y nakita kay ganina kay Brother Roland. Wala lang ako nabasa dayon. Pasensya kay Brother Roland na akong naminaw ka karon. Ako asa ni siyang tanawon ha. Kadtong pinaka daan nga nag-comment. Kadali lang. Para atuan ni siya nga mabasa. Okay. Pakita na to kay Brother Roland diri ha. Kadali lang. Tungod kay importante kayo to about to sa iyahang problema, no? Actually nakabalo na ko silang prayer request tungod sa gipa-pray na TG kagahapon, no? Mao na nga kadali lang. Basta gikuan ako to nabasa man ako to, wala na ako gikusog og basa gay na tungod kay naminaw man gud ta no, nagtanaw ta sa nagtudlo pa ta ba, nag-share pa ta sa pulong sa Ginoo. Okay, wait ha. Di na nato makita. Anyway, ani na lang, iyang asawa man gud di ba di Roland gahapon gioperahan. Wala pa ko kabaloon sa resulta sa operation ni Sister G. Kabantay man siguro ta si Sister Juji Buwala, nagpa-pray to siya nga gasigig sakit iyang tiyan. And nagistoryahan na siyang igsuon kagahapon. Yung pa siyang igsuon ha nga
80% nga pwede mahimong cancerous tungod kay gioperahan si Sister G kagahapon sa iyahang mattress. Tanggalon iyang mattress tungod kay infected ang iyahang mattress. Muna nga i-pray nato no nga wala pa ko kabalo sa iyahang resulta sa human sa operation. Pero i-pray nato ha nga mahimong okay ang tanan. Wa may pagsulay nga itugot ang Ginoo nga dili kaya sa tao. Kaya nato na tanan. Pinagi siyang grasya ug kaluoy. So please tabangi ko ninyo pray sa Buwalan family, Brother Roland, Sister G nga ma-provide ilahang panginahanglanon unya ang Ginoo pod no hatag og kumpleto nga kaayuhan. And kang Sister Ging, new prayer request, pastor, protection o guidance ni God sa pagbiyahe ni Dudoy everyday, kaluwasan sa Villian siblings. Thank you Sister Ging ha. Salamat sa imuhang prayer request. Kay Ma'am Grace, salamat sa mga pulong nga imong gipalabot pastor. God bless. Grasya sa Ginoo Ma'am Grace. Okay, grasya ra gid kay na sa Ginoo Ma'am Grace. And kay Sister Ging, mag-reply lang ko pastor sa YouTube diri sa ako sa Facebook para maka-mention ko og mga friends nako. Okay. Thank you kayo Sister Ging ha sa pag-mention sa imong mga friends. And kadali lang ha. Kay Ma'am Grace, Sis Grace na lang pastor. Sis Grace na lang. Okay, thank you kayo Sis Grace ha. Kay Ma'am Jenny Kalim, to sa ning tan-aon. Prayer request pastor, ako friend si Eve George sa iyang health nasya carpal tunnel syndrome ug liver cyst. Sako family protection guidance, good health og sa amo paguli diha sa Pinas this year nga itugot kanini Lord. Thank you and God bless. Thank you kayo Ma'am Jenny ha sa imong prayer request. Ato aning i-pray kanunay no. Ato ning hangyo sa Ginoo mga bag-o nga mga prayer request. Salamat. Kay Ma'am Chloe, good morning dai diha kanimo Sister Iris Federico. And kay Ma'am Nene Villan. Hello Ma'am Nene Villan. Good morning. Actually si Ma'am Nene Villan dili ni siya bag-o lang no. Dugay-dugay na ni si Ma'am Nene na welcome na nato ni. Tungod kay di ko makalimot, I think second or third time nag-send na siya star sa tong live no. Pasalamat no. Salamat kay Sister Ging sa imong pag-invite sa ilaha. Good morning kay Ma'am Lydia Pasio. Hello Ma'am Lydia. Kay Ma'am Chloe, thank you pastor, taga Davao po sila and friend din siya ni Sis Tess Marie. God bless po. Okay po. Sige Ma'am Chloe ha. Ako ang inon si Ma'am Tess ani mahitungod sa imong BFF nga mag-negative lang unta sila no sa swab test no. And of course ato apod ni recognize ang atong mga kaigsuonan no nga nagapaminaw diri sa ato ang YouTube live. Unahon nako pag basa no kang Sister Michelle. Good morning Pastor Daniel Montero. Good morning Pastor Dan no. Thank you for tuning in diri sa atong YouTube. And please pray pastoran sa mga kaigsunan nga na mahimong kasaligan og ready na ang among kasing-kasing sa pagdawat sa church lot and building. Thank you pastorans. Thank you pastor no. Ako nagtuo ko pastor nga di ginaihikaw sa Ginoo sa inyo ha. Ilabi na nga nakita niya ang tumuog katuyon og ang paglambo sa ministry. Hatag gina sa Ginoo ha. Tuog ko ana pastor. Salamat sa imong pagpaabot pastor ato nang i-pray. Kang Sir Bradrix TV good morning, Pastor. Please pray for my Guanzon family. Family Guanzon. Okay, atong i-pray Sir Bradrix ha. Atong i-pray ang imuhang prayer request. Kay Sister Michelle, amen and amen. Thank you for the very wonderful message again this morning. Pastor, akong prayer request para sa akong brother Ronron nga ma-provide na ang financial para sa iyang operation. Good health, guidance og protection for my whole family, financial blessings, mga plano namo sa unahan ni Roy, labi na ang pagpakasal, ang mga bata nga magdako jud nga naay kahadlok sa Ginoo. Si Roy pod nga mabalik na og simba ug unta mahuman na ning pandemic para mabalik na sa normal ang tanan. Thank you for praying pastor and to all prayer warriors. God bless as always. Thank you Sister Michelle sa imong prayer request and paday nato na siyang iampo ha. And kay Sir Bradrix, kung kabubuton lang sa Ginoo, gusto ko mabalik ako family pastor. Akong family pastor Alunan o Guanzon. Okay, Sir Bradrix TV. I think bago ni si Sir Bradrix diri sa tong YouTube channel. Thank you sa imuhang pag-tune in, sir ha. And ato ang i-pray ang imuhang mga prayer request ang Alunan o ang Guanzon family nga diin ato aning tuuhan no nga
mabalik gyud no, ibalik sa Ginoo. And kadali lang sa ato ang Facebook nag-glitchy na pod ang Facebook karon. Kagahapon pa nag-glitchy ang Facebook gyud. Pasensya kaayo ha. Mo ni rason usahay basta naagali fiber nga gi tawag ani gi fix, apektuhan gyud ang ato ang connection. So ato ang i-pray kay Sister Ging Pastor, paki-welcome ko kay Sis Amor Powers. New siya diri, Pastor Igsoon siya ni Pastor Alfie. Pastor. Okay. Hello Ma'am Amor Powers. Good morning ma'am and welcome sa A Journey with God. Thank you for tuning in no sa ato ang live ang Ginoo magapanalangin. Hello Ma'am Rowella Tingson o ngayon. Good morning diha kanimo ma'am from Santo Tomas. And kay Sister Juji, pa-pray pod ko nako Pastor ako igsuon niya Baricos. Okay. Atong i-pray na Sister Juji ha. O uban pa din hiya so far nabasa naman nato. And so far wala na yung mga bago-usab sa atong YouTube channel. So dili ta langan ha. Ato ta sa ato ang closing prayer. And ubani ko ninyo sa tawagan ni sa pag-close nato sa atong devotional pinagi sa pag-ampo. And prayer warriors, palihog kog pray ha. Take note ang uban nato nga mga prayer list karon, pero don't you worry. Don't kay most of them na memorize na familiarize. I mean wala mura pud tag kinsang hawod no maka-memorize. Na familiarize na naman ako tanan akong gibasa karon. So ako ani siyang buhatan og listo niya para sa ato ang prayer hour meeting no sa mga prayer warriors. And kung na may gusto nga mahimong kabahin sa prayer warriors, mas maayo na makagahintat tanan og oras og makagahintag oras tanan diha sa Ginoo. And para mahimo pa nga malig-on usab ang atong relationship diha sa Ginoo, at least no bisan naata sa lagyo nga lugar atong tumuog katuyuan nga malig-on ang ato ang spirituhanon nga bahin og of course no nga mahimo ta nga kabahin usab sa paglambo sa buluhaton sa Ginoo. So tonight at 7 p.m. we will be having a prayer hour or meeting no sa mga prayer warriors. And if you wanted to be one of us, gusto ka nga mahimong kabahin sa prayer warriors, kung gusto ka mo pray sa tanan nga naga-send og prayer request, or gusto ka nga magamit ang imuhang kinabuhi diya sa Ginoo bisan naa ka sa layo nga dapit, join with us if you are passionate to pray, to make an intercessory prayer sa tanan nato nga mga kaigsuonan. Okay? So ato ning i-close ang ato ang devotional pinagi sa pag-ampo. Magampo ta. Ginoo nga labing gamhanan, dako kayo Lord among pagpasalamat sa imong kayo sa imong kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagtabang sa matag usa kanamo. Salamat Lord sa imong mga pagtudlo karong buntaga. Isa sa rason nga nung dili matubag among mga pag-ampo tungod kay naa may mga unrighteous Ginoo nga prayer. Na may mga selfish nga kinaiyahan. Usahay Lord dili na mi inana ka seryoso sa among prayer life. Ngamo lang Lord nga murag nahimo lang namo siya nga rotation. Dili na siya out of love. So tugot ti Lord nga mobalik mi sa amo ang gugma sa pag-ampo. Ang kunam Lord ang usa ka sincere, usa ka faithful, usa ka full of faith nga prayer aron sa amo Ginoo nga madungog ug among madawat kanunay ang imong mga pagampo. Amo imong mga pagtubag ni Ginoo. Lord, tabangi matago sa kanamo sa tanan nga mga visitors karon nga nakasubaybay or nakasulod sa live. I pray nga parehin ka makigistorya kanila, parehin ka magapanalangin kanila og itugot Ginoo nga sa kaalihan nga mga adlaw mo grow ang A Journey with God ug adunay mga bag-o nga makauban namo nga mahimo usab nga kabahin sa paglambo niini. Ginoo, giampo nako ang tanan nga niya karon, mga presensya nila ilang mga pamilya o bisan pa man Ginoo sa tanan nga nag-send og prayer request. You already know them Ginoo. And ako alang i-pray diha kanimo Lord ang mga bag-o nga nakasulod karon ug sa the rest Ginoo sa mga previous nga mga prayer request, labi na Lord sa mga kaigsunan. Lord, akong ihatag sa mga prayer warriors ang katungod to mention those prayer request Lord diha kanimo Ginoo. Tabangi mi Lord nga amo aning buhaton dili lang tungod kay naanda na mo ni kun dili mo ni ang among responsibility diha kanimo ug mo ni ang kinahanglan
nga himo namo para diha nimo. Giampo nako Lord, unas tanan once again pasaylo mi sa mga sala taga memory nga taas-taas di Dios ang imong ubos nga alagad nga mo lead sa prayer para sa mga nag-send og prayer request. Kay Brother Roland, nagaampo ko sa peace of mind para niya. Nagampo ko Lord sa imong pag-comfort sa ilahang duha ni Sister Juji, ma-provide Lord ang ilang financial ang gikinahanglan. Ang kompletong recovery Ginoo ni Sister Juji. Lord, wala man mi kabalo sa ang tinuod nga rason nini. Apan kung kabahin man ni Lord sa imong pagtudlo, kung kabahin man ni Lord sa imong paglig-on para ngadto kanila din sa ubiit. Tugot nga luyon nining tanan, mahimo sa gihapon sila Lord nga usa ka Jeremiah silang kaugalingon nga joy ni. Nga nagpadayon luyos sa tanang hagit kana sa palibot. Lord, nagaampo ko sa tanan nga mga koronon brothers and sisters sa Coron Missionary Baptist Church para ka magapanalangin o magaligon usab kanila. Itugot nga mahimo silang kabahin sa solusyon o sa paglig-on ilabi na silang igsuon nga naa karon sa lisod nga kahimtang. Ginoo giampo usab nako bisan pa man ang prayer request usab ni Ma'am Grace or ni Sister Grace Ginoo. Prayen ka magapanalangin kaniya, magaprotection ilabi na Lord siyang pagpauli sa Pilipinas nga mahimong madawat niya ang imong provision para niini. And itugot Ginoo nga padayon ka maghatag og dugang pang pagpalambo Ginoo sa iyang tibok ka kinabuhi that she might be able to worship and serve you for her entire life Ginoo nga magamit kini para sa imong buluhaton tabangi siya. Ilabi na Lord iyang tibok nga panimalay. And giampo usab nako Lord ang prayer request Ginoo ni Sir Bradricks nga nag-send siyang prayer request Lord sa YouTube sa Guan Zone o sa Alunan family nga mabalik kini Lord diha kanimo ang ilang kasing-kasing ma-plaster kini diha kanimo ug mga lagad sila diha kanimo nga malipayon og matinud-anon uban sa imong grasya ug kaluoy. And bisan pa man si Bradricks Lord tabangi siya nga mahimo siya nga kabahin sa pahitabo nini. And tabangi bisan pa man iyang tibok nga pamilya iyang channel usab sa YouTube ug sa uban pa niya Ginoo nga mga gikabisihan nga kining tanan Lord makapahimay kanimo ikaw magapanalangin. Bisan pa man sa prayer request usab Ginoo ni sa prayer request Lord ni Ma'am Nars, salamat sa pagtubag nini ug ang iyang the rest nga mga prayer request Lord amo kining ihangyo kanunay diha kanimo ilabi na good health sa iyang tibok nga panimalay. Ang kang Sister Gingging Lord iyang prayer request mo diin amahan ang Villian siblings makabaton kini Lord og tinuod nga relationship diha kanimo ang protection ni Brother Dudoy sa iyang pagbiyahe pagtrabaho sa matag adlaw ug sa uban pa nga the rest nga prayer request ni Sister Gingging Lord ay man ang nasayo dining tanan ilabi na siyang kahimtang sa Hong Kong amo ning gihangyo kanunay diha kanimo Ginoo bisan pa man Lord sa prayer request usab Ginoo ni Sister Rose amo kini kanunay nga ihangyo diha kanimo Ginoo sa prayer request usab Lord ni Ma'am Jocelyn ilabi na Lord ang iyang pamilya nga mahiusa sila Lord sa pagpangalagad as sa diha lang sa ka church nga dito sila mogrow spiritually protection nila sa Japan uban ni Ma'am Jenny usab ilabi na Ginoo sa mga bag-ong prayer request ni Ma'am Jenny Lord ako ning gihangyo giampo diha kanimo Ginoo ilabi na kang Ma'am Eve Jo nga din siya yung mga lalom nga balatian karon Ginoo so please hangyon ti ka Ginoo nga muayo patalingog dinhi i-bless ang tibok Tukora family sila mga anak ug sa tanan nila Ginoo nga mga panginahanglanon imo ning tagbuon Ginoo bisan pa man sa tibok panimalay usab ni Ma'am Tess o Pastor Alan pa rin ka magapanalangin labi na silang mission work sa ilang mga balatian kang Pastor Alan nga ma-okay na Lord ang iyang pamati o mawala na kini Ginoo ayuha siya Lord kay Ma'am Tess normally ang blood pressure mawala ang mga panakit siyang ulo o sa tibok nila nga mga anak bisan pa man sa tanan nga Kaalib family Sir June bisan pa man kay Sir Joshua kay Ma'am Imelda uban siyang tibok nga panimalay para ka Ginoo maka protection bisan pa man Lord giampo usab nako kanunay ang prayer request ni Sister Sheila para ka magapanalangin ilabi na Ginoo sa iyang kinabuhi sa Japan siyang relationship para ka makiguban kaniya ug sa uban pa niya nga mga prayer request Lord amo kini kanunay nga itugyan og isandig isalig diha kanimo bisan pa man sa prayer request usab Ginoo ni Pastor Daniel nga ang mga kasing-kasing sa mga kaigsunan Ginoo mahimo kining inandam sa pagdawat Lord sa dako nga panalangin nga mong giandam para nila para sa church lot and church building sa mission work Ginoo
Bisan pa man kang Sister Michelle, paring ka Ginoo magapanalangin sila mga plano ni Buddy Roy Roy nga din amahan, maplastar sila, silang umabot nga kasal, o silang mga anak nga mahimo sila nga usa ka godly and responsible parents to nurture them sa spirituhanon nga bahin. And bisan pa man Lord sa kay Brother Ron nga matagbo usab Lord ang iyang panginahanglan ilabi na Lord siyang operation sa iyang tumor nga mawala na kini, that you will send someone usa ka specialist nga surgeon or doctor nga motanggal nini. Tabangi sila Lord nga matagbo kining tanan kay Nanay Nelma, good health kanunay, Pastor Nelma ug sa tanan nga sumatra siblings Ginoo. And bisan pa man sa prayer request si Brother Olimore, paring ka maghatag kaniya kompletong kaayuhan, financial needs sa tibok panimalay, o tagbo usab Ginoo sa kanunay o Dios ang ilang mga panginahanglanon uban niya na ang provision nimo Ginoo sila mga pangandoy ug tinguha. Bisan pa man sa prayer request sa Sister Juji nga diin pa rin ka magapatalingog din ni Lord siyang mga anak na nasa abroad, Sister Keys, Brother Karim, mao kinalo ilahang mga papilis sa pag-transfer Lord sa USA, sa Missouri, protection nila kanunay dito Lord silang pagbiyahe ug pa rin ka magagamit kanila sa tanang aspect silang kinabuhi. Brother Benji, ang kompleto niya Ginoo nga ayuhan nga mabalik Lord ang iyang kinabuhi sa dati nga mabiyaan niya Lord ang mga butang nga nakasira siyang kinabuhi. Good healthy Brother Boy nga mawala na usab niya mga maintenance nga dinamahan, mabalik ang kabaskog siyang palawas pinagi sa pag-ayo nimo niini. And sa barikos usab siyang igsoon nga mawala na kini Ginoo. Kay Dr. Charlie Dayon among kanunay gihangyo ug giampo Lord ang imuhang pagplaster siyang kinabuhi. Salamat sa among mga answered prayers ug sa tanan nimo Ginoo nga gindawd sa iyang tibok ka